Hello, hello guys! Paadto mig bukid akong kauban ang katong driver sa sakyanan nga akong girintahan. Nangita lagi mi og uling. Ay wala na uling diri nga maripak kay baligya. Tapos sus wa damha ang agianan di ay guys. Bangag-bangag. Tapos may bulhugon, may pataas. Adlo ka lagi hiyak-hiyak ang tiyan, labi na pag-uli kay puno ang sakyanan sa mga uling. Alas nahiyak na ang tiyan. Sa dihang ang uling arang mahala. Laban ng giyak kunting. Dagang mangita ang uling dari sa mga lugar. Diyos ko, ang uling ang kamahal to. Ang gudang sa ako. Tabang mananabang. Plus pamiliti pa sa sakyanan nga ako ang girintahan. Puto balanghoy. Untag puto balanghoy guys. Lami kayo. Ayan guys. Sarap ng puto balanghoy. Biga daw na siya guys nga nga tanong but unsa na sa Tagalog ng biga. Dako kayo guys no, dako jud kayo pati iyang dahon, dako kayo. Naignoy ko abi na ko og kaong, but kaong or biga isa lang ba na siya o kabalok sa Tagalog ng biga. Dako kayo dahon tambok. Biga guys, ewan ko kung ano yan sa Tagalog.